and Kim Family Vlog! A few moments later. Yan na guys, muli na mi guys. Yan na ilang kuha. Ito naman din dyan. Ibukos sa tatanan. Ilain yung bat? Ilain ang bat? Yan guys, na yung mga bat guys. Ya. Ha? Oh, kana. May mga bat. Uy, yun sa man. May bat guys. Ya. May panglain ang mga bat. Ya. Mga bat, ritanan dari panagad. Napi mga bat na. Dato kimpit na, dato kimpit na di. Tay kimpit ya ko, kimpit ya ko. Kimpit ra. Gloves kau guys, patong gloves kau. Ayan guys. Dapa. Okay. Sama nih? Kinain na nga. Ada rin batang. Nah guys, mga bat na. Buwan naman ikinasun na ano. Yan na, mga bat. Dapa, kuha guys ya. Kinasun. Yan na guys. Mana? Sa kabagan. Stilan. Thank you Lord. Nga nagamukuha, uy. Dana may antipara. Ano sa kaplanggan ng dake. Sa kaplanggan ng dake. Guys. Ispat ya. Ito yung ispat nga dake. Agay ang naghana guys. Ubuyag. Kaluyan doon din taon. Sa kaplanggan ng dake nga kanang itom guys. Tak mo? Kaya itong green kau katubilan ng kuhan guys. Yung kinasun tanan. Nasa iya? Bahan. Grabe, uy. Guys, uy, sa kaplanggana. Makumbati po sila pamaakag lang mga kamot. Ingan bitaw ninyo pagdamo gloves. Huwag mo nang idag gloves. Kainday na, ila-ina. Kang iliyan ng starfish. Guys, nadadyan na mga starfish ni Kim dia. Ito na yung uli. Uy. Uy, para magbata. Gawas pa. Ang bilin. Yan guys. Alas pa pag-abrin. Teka mana, tabang kong pamunit. Nagbalik dito kami ng magtulo. Lagi. Ang upuan. Guys, sila ring mga kinasun. Dari ko rin mga bat. Ikaw. Kilawon tong bat. Kilawon tong bat guys to. Ano mga kinasun. Easy. Ano ba lain may hanapon. Nuit. Delikado. Ha? Dadari. Guys, mga kinasun. Ipang lain ang mga kinasun. Ay, nako. Ano na guys niya? Ano nga ni bitaw? Mangit. Tahong gali ka dinyaw kana. Lami tong tahong. Mura lagi bato. Kari di lami tahong mo nino tahong no. Ya guys, ni tahong. Tahong guys, saring siga na. Ha, siga. Daghanan na. Dapat dia dai dak. Ibugno na silang duha guys ya. Wow. Yo. May isda. Oo. Di isda dia. Sa isda alam irab ni kilawon ni ngani kaya ang kapresko ka azo. Awa. Gamad ang kuhang kim nga kinasin mga kuha na siguro ko buhok nga sa luma. Ngayon na itong malambay. Malambay. Saka tapirware. Tapad. Ang mga kari, mga kuha na rin. Puro na rin. Mga maniit. Maniit na pads no. Dito sila nang gali. Kapag sila niya ko. Guys, puro ni mga maniit. Sa paakag ni Hakim. Grabe kim arang swagitan ni ja, guys. Gamayaran agay. Kapag lain na sila na. Ha? Grabe swagit ti kim ganiha, oy. Ana. Ano? Bahin na guys, bahin. Nalagyan mong kuha nga kinasun. 468. Po. Ano po na po, kana bahi kana kuan. Kana. Gamay na ko. 2 4 6 2 4 6 8. Apo. Pantaho. Ha? Sama na. Starfish? Oh guys, ito na iuli, ito na iuli. 4 6 8. Ang iuli. Kinsa man ni swagit kipa ako kuan, maniit. Grabe swagit ni Ilia, oy. Yan binahinay. Binahinay na guys, binahinay.
Ay. Bitaw po ito. Kalimatay na may day, gawa mo yung ginawang tubig. Di na pwede kuan. Pari ag. Asa? Subutang eh. Sige. Da. Bahin. Tuh. Isa. May ana sabon yung mga guys. Tuluman sila. Tuluman ka. Kuan sila. Grupo. So, ayan. Katag-aman niya. Is na na. Eh, bi. Ha? May punto ko tao basta. Kang? Tao buto-butang. Pila pa nung dagke. Asa? Ang dagke. Yung daga. Aray. Kanay, butang na ito. Na. Butang na ito na mo. Na. Sige. Kumbati. Ano guys. Bahinas lamba anay. Maniit. Ano pa ito isa. Whoop. Binahinay na guys. Binahinay. Ana. Ito na pod. Kuanas ka ng kuan ay. What? Hindi nga na magbinahinay guys. Ito na. Napod, napod. Ito na. Okay. Binahinay na. Game mo tato. Na guys. Ya. Grabing bahin ka. Na isa ka kuan na. Isa ka party box nga kuan guys. Ya. Biskwitan. Grabe. Ngahan ka. Pero ningwa nga agad ka. Ha? Po aning ka nang naay isang ganda ni. Angit kita semua. Asal Naglabog rin. Oh, dali pay nakaadso kuan. Na guys. Na guys, agbahin na mo ihi. Agbibi nga ning nga kay pangit sa maniit. Di man ni mamaak. Buta na. Dana guys, agamang bahin. Hilain ring mga maniit. Hilain rin ng mga maniit guys. Kaya mo nga lapuan ro. Nagkaring mga kinhason. Ugma na ni guys. Ugma na sila mga kinhason. Gabi na. Sumibi na sa gabi eh. Ha? Ugma na. Dana guys, agamang bahin nga maniit. Huwag din na po dagamang kinhason. Saring hugasan ring mga saring panghugasan guys sa mga lapuan. Okay. Gantanin jugbat guys di gikilaw. Wow, lamia oy. Hinduan na jug madjon jani man gi. Hugasan pa jug ininit no. Lapuan mo gi. Kuan si ja, lapuan. Pakaratan. Pakaratan si ja ba. Ya, gantanin jo. Pangatasan in taong mga nanginhas. Guys, kim-kim kay tigbit-bit man silang kuha guys. Kumbate. Kuya dali na. Yan na guys, lapuan na among mga maniit. Yan lapuan na. Wow. Yan na guys. Punta na tayo kay ngit-ngit man. Yung taon lagi kitang saga. Yan na brown na. Nakuha na siya. Ng orange ang kulor. Lapuan. Humut na. Parang humuta ka do guys. Ganyo makadani isang humut. Tagaban. Ken, dali Ken. Luto na bateri Ken. Ngantanin sugbat guys. Kan kubat. Lamiun. Na guys. Kung hakay kuan mo taplahan. Mulin ka to guys na. Bat. Kita tong bakan. Bisan pud nang para sabon na kaya. Mutay luto. Mutay luto. Luto ba yung Aku sempat nabung kau kan cuma ketan. Lami dahil sa guys pagkaratan nung ininit kay lami. Humok. Humok. Bukan mana kuan. Guys. Panek. Basuh. Taas ko lang masuk. Kado. A few moments later. Good morning guys. Mahota ninjo. Sumagaw. Magaw. Yan na guys, agamang kuha. Giadubo na. Wow, yummy yummy. Puno agbaw nanan. Uy. Mahota ninjo. Gabi kayo makakaas kuya kin kin. Tapi kinilaw nga bat ya. Ya guys, mani gabi ang kinilaw nga bat ya. Lami uy. Humok siya guys, ug galabuhan og tubig. Lami, humok. Ha?
Matambatan yan. Humuk lagi. Mansa marot tambekeun ba na? Ngantarin Jo. Wow, lamia oy. Mana ya guys? Yummy yummy. Dahil na mga ana. Grabe kabhang ni Kuya Kinkin ka. Magkakimke, mo pa man na tulin. Ha? Di na ka? Ako mo sila guys. Ya? Nana atin ka. Ha? Boss. Ano Nana atin ka. Nagkalakaw. Pastilan. Moto ka? Tanaw sa lilias ako. Grabe kong batikin. Ang tagaan las tatay atos ubos guys. Nga ni o katong kinasun. Huwag tengah-tengah man to gabi guys. Katulog bahin. Natulog man sila kabuk. Sa Gabriel. Mekin? Nami? Uban ko sa Kuya Kinkin guys. Mga hagingani. But-butog di mo swagit. Murang kim-kim gapon. Katunong bungingani. Kit-kitan pagtil. Darang swagit oy. Galing nakabdan sa kamo. Nga, kaya naglaro-laro man. Kaya nangita. Misis ang sapatos. Kaya may nawa. Dali na Kuya Gael. A few moments later. Bunak maguwan guys, pastilan masugan ka mga habu ug kare dia, mga habo na nga mana. Mga muskit. Yung mga nilabhan na mga ganina, pastilan. Mga basa pa. Dapat mga uniform nila sa kuya, puro pa basa. Ginuko ni benek-benek na mag-uwan. Pastilan ginuko tapos just gawas. Dapat jud guys, pastilan grabe hang nilabhan rong adlaw. Benek kalit. Matag panahon. Kapag na maga nilabhan guys, gibenek na sa uwan. Pastilan uwan, napay batang hukas-hukas sa ludo. Ang labhan guys. Ako pa daghan mahinangir, ginuko bundak na mag-uwan. Ano hukas-hukas ka? Mura ka giring. Hukas na kanimo. Nga bata man imong likod. Ako. Hilak man ko naman. Ano ko kuya? Batang eh. Ngraon jud guys. Mapay ang paghuman guys panglaba, grabe daghana ka mga labhanan. Ginoo ko. Gilagi-gili sili. Sama tarot kay klasian. Hindi taglabanan. Yes no. Fighting spirit. Fighting spirit. Labhanan. Ang tala mo ko ingaron ka na mag-uwan kay mamagat ang nilaban. Sigla matag hangir-hangir. Masanay hangir kumbate.